Mao ni ang usas mga importante kaayong teksto sa Bible kaning Matthew chapter 18 nga atong gibasa karon 1 to 5 nga giklaro gyud ni Kristo nga di kita kasud og langit basta dili ta maparihas sa gagmayng bata. Saman tuo mo dili. Karon sugdi na ninyo dili day kanang mga maestro sa eskwelahan mo'y makapalangit nato. Ang makapalangit day nato kung magpatudlo tas mga bata. So ang tinuod yung maestro o maestra nato padong sa kinabuhi sa langit mao gyud ang mga bata. Subo lang palandongon kay ang mga bata mao na manoy atong kasab-an, mao na may atong patudluan sa mga maestro o maestra. Nya kana ra bang mga maestro o maestra kasagaran mga impiernohonon. Nya mo'y magsigig tudlo sa mga bata kunuhay aron sa ilang kaugmaon. No? Hasta sa ding pare, mo'y magtudlo sa mga bata, mga katikista, tudlo sa mga bata. Nya dito, ang tinuod ay yung magtutudlo aron ta makaadtos langit, ang mga bata. Ngilingi ay mong tupad. Ing na ato ng balihon, ang bata na magtudlo sa classroom. Dili na ang maestra. Example ha, kinsa may waysa kanang kinder pupil o kanang teacher sa kinder. Oh, nara, klaro na. Di sato pa ang maestra unta sa kinder magsigi og sunod unsay itudlo sa kinder na mga pupil. Ana, haron wa sila isa. Kinsa may minus og sa ang grade 4 nga estudyante o ang maestra or maestro sa grade 4? Kinsay minus og sa? Ang grade 4. Di ba? Ang lidingi ay mamudiya. Kay kung kining atong pag-eskwela ba, kining atong pag-eskwela dinhi sa atong kalibutan, hangtod mo graduate ag college, masteral pagyod, mag-doctorate pagyod, ug mudalan ni natos impierno wa ni kapuslanan oy. Di ba? Unsay kapuslanan nagsigi kag gasto para lang ka maimpierno? Way kapuslanan. Ako'y mga degrees, mga upat kini kabuk akong degrees. Og padung ra ko sa impierno ani, wa ni kapuslanan. Ano pagod taong maghago-hago. Napagod ko yung mga kailang pari nga tagutlo kabuok doktorate, tagupa, tagilma kabuok doktorate. Dito pag nang eskwela sa Roma, dito sa UST, dito sa San Jose, sa Loyola, dito pag sa pananguban diyang mga sa Spain nga eskwelahan. Og mao na lang sanay makapaimpirno namong mga pari ay may pag maghimo na lamig bata. Unya katoy among himoong maestro. Pader nganong naghimo mo kag bata namang kay gipaanakan akong himoong maestro. Ana. Di ba? Saman sakto dili. Libog na mo. Hasta ako galibog sa ko. Hasta sa mga tinun-an naglibog sa sila panahong Kristo. Pero klaro ramang kayo ni ang gustong itudlo ni Kristo nga atong sundon ang mga bata sa ilang pagkaway sala. Imitate the innocence and purity of the hearts and minds of children. Maunay sakto. Kamong mga ginikanan, tutukin ang inyong mga anak. Kanang gagmay ba? Kanang gagmay mga bata gikan sa pagkatao hangtod gyud sa pagka mga tingali mga 7 years old. Kana tutuki ra gud na sila unsay kinaiya gyud sa bata nga makapawagtang sa atong sala, makapawagtang sa atong mga impurities. Una, ang mga bata pariha diri sa Israel nga gihisgutan mapaubsanon, muangkon sa kamatuoran.
dili ang bata mo deny sa kamatuoran. Iya ginang ipakita transparent kay siya sa kamatuoran niya. The truth in him, transparent ang bata. O kahiyo na siya, mangihi. O kalibangon, libang. Wagi panagana, transparent ba? O gigotom, mukaon. O gisakitan, muhilang. O nalipay, mukatawa. Ipakita ganyang kamatuoran. Di ba? Giko no, lingi ay mong tupad. Yung na, mupakita juga sa tinuod. Kamong mga asawang ni aron dinhi ubay-ubay magumoy kumparar sa mga bana. Kinsa ninyo dinhi mga asawaha nga wa gyud itago bisan gamay ngadto sa inyong bana taas ang kamot. Nang wa gyud ka pamakak ba? Wa gyud ka pamakak. Nay usang ni isa hinaot pa unta nga tinuod, pwede na siya mamatay. Nga naman, ditso na sa langit. Uy, wa gyud mo isa ang kadaghanan kay mga bakakon. Mga bakakon ta. Ang bata di na mamakak. Kana mga bata og di lang ginatudloag pamakak, di lang naingnon sa ginikan. Ikaw, exultiha. Mamakak na lang sa nang bata kay tudluan mas mga dagko. Ing nasikuan ana. Mamakak na lang hinoon. Pero kung ang bata lang yung imong pasagdan, oy, di gina mamakak. Ang kamatuuran iya ginang ipadayag. Transparent ang iyang truth. Dili pras nato nga tinabunan ang truth. Buhok palang daan, tabunan. Dili ipakita ang tinuod nga buhok. Kilay binadlisan, di ipakita ang tinuod nga kilay. Naong, gipaputi, gipahamis, ginusnusan, kay di ipakita ang natural nga naong. Maunay ato, tinabunan ba? Waxing. Sa psychology na, waxing our personality. Outside, nindot yun ko, nindot. Pero inside, nagkabuang na di ay, munas ginhawa di ay, padong na di ay maghikog. Pero sa gawas, okay, nice kayo, oy. Okay ra ba dyan ko? Okay ra dyan ko. Pag abot ito sa balay, may pamatay. Ipakita na. Mabitan na ka na, mag-counseling ko din. Hilak na yun. Mawapagani kasulti, hilak na. Kung ano, ni anhim, isa din maghilak-hilak. Pero musabot rasad ko, anak, kay gusto man ko nga mo gawas ng padir, lain akong gibati, pwede ra mo hilak. No, sige lang, hilak lang diha gud. Ipakita ang kamatuoran. Nya muluag dayon ang iyang gibati. Anang mo hilak na, nya mo angko na siyang sa, nga wa gina niya angko na ako padir. Kasa jud ko sa akong bana, wa gyud kay baw akong bana nga nagpa-abort day ko kay nabuntisan ko sa akong na-meet nga laki. Kauban ako sa opisina, naggimik-gimik mi, unya nagtukhang-tukhang mi ginagmay. Nya nabuntis ko, akong gi-abort karon padir, gi-torture jud ko padir, di na ko hapit katog ana. Naiusahi mo siyagit ang bata. Ang bata ba kay na gunay guardian angel, mo siyagit kuno na kuno mabatian yang bata nga mo siyagit. Tunga-tungang gabi nga nahinanok na siya, naili mo kalim. Na mamata siya, kuba day iyang dughan, mahinomduman dayon niya ang iyang gi-abort nga bata o ang iyang sa iyang bana. Yunan ka na, katorturing ana sa part sa asawa, niya imong bana inigabot, gakos-gakos din mo, love you day, ingon sa ka, love you, niya gitukhang day kasi mo. Huwag batasan. Ako advice, isulti na. Isultis imong bana. Sa pader mamatay ko nako, maunay angay nimo. Angay kang patyon. Gipatay mo gito nimo imong anak. Ikaw sad mas angay pa kang patyon, mas maayo pag mamatay kas kamot sa imong bana pagtug-an imong tinuod kaysa mamatay ka dito sa impierno tungod kay namaka ka hangtod sa imong kamatayon. Musamot kog hilak. Musamot og hilak ko, pero ini ko maghilak, buingon din siya, bitaw paderno, angayan magyukong patyon, karon ini kakita na mo sa kong bana, ako dayon siyang sultihan. Mana na ako na-experience na. Ako, kulbaan sa ako, yay, patay, gini ba yan?
Sus, pag human na mo kita, ingon siya nga, lipay na magignaw after mga few months. Nako niya, musta naman? Ingon din siya, pader, ako gitong nasultis akong bana. Pag sulti lagi na ako, pader, gahuwat na lang ko kanus ako niya patyon. Sige na lang kong hilak. Akong bana, porting sukua, pader. Pero pagkadugayan, pader, gigakos bi ako sa akong bana, pader. Nako niya, wakaluo ka. Ingon din siya nga, iya kong gigakos, nagpasalamat siyang nitugaan ko kay nakatugaan sa siya nako nga naa sa day siya mga babae. Sa sus lamia sa yung patyon sa kong bana pader. Ako pader kausa ko nakasa siya day pader kalima day siya nakahilabot og laing babae. Nya nahimo siyang courageous nga nisulti nako og nihilak sad siya og nangayog pasaylo. Nako oh kanindot ana. No. Ang mura mamugwa katuo. Pirmi nila kong masinati, lain-lain lang okasyon. Ang ako rin tugan sa tinuod. Mo na kinaiyas bata. Ang bata, mo tugan ginas tinuod. Mo pakita ginas tinuod. Ato ng praktison, transparency. Mabita din sa atong parokya, transparent yung kay ko din. Kutob sa mahimo, labi na gid sa atong financial. Mabita ng ako ginang i-report kanunay ang atong mga slots nga nahalin. Og ang ato sang mga expenses nga nagastuhan. Unya makita po na ninyo din sa atong palibot og sa mga projects nga atong gihimo sa mas kapilinya, katong mga activities, Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot og uban pang mga activities karon sa mga retreat of priest na sani. Kani sang atong mga pista dinhi nga daghan kay tagastuhan, mahibuong mong ang atong segunda patron nga pista, 2 million ang atong gasto. Tungod kay ato sa nang gipakita, hatag-tag bugas, manabang tas mga kapilya, pinaagi contest, pakaon tas mga tao nga ani dinhi. Ingana ba? Kita ginatanan. Naa sige ang lista tanan diha sa tong opisina, pwede na niyo ma-verify. O sana sa akong paningkamot isip pare nga ipakita gyud ang kamatuoran sa mga tao nga dunay katungod nga masayod sa kamatuoran. Sige, lingay mong tupad. Ing na manugan na tas tinuod ha. Ing na di na tamakak. Ay lang sa patakag tugas tinuod sa mga taong dili angay tuganan sa tinuod. Sama anang mahigugma ka. Ikaw nga anak, mahigugma ka. Ayaw patakag sulti nga tos imong mga silingan. Dito sultis imong ginikanan. Kay doon na sila'y katungod nga masayod nga ikaw di ay gusto ng manguyab. At least ba, ikaw anak, transparent ka. Adto ka manabi sa imong barkada, ingnaw na ka, ang bitaw-bitaw, ayaw lang jog sultis atong parents ha, kaya ako bitaw, di man sa kumusulti. Di na mo musulti. Sekreto-sekreto. Uy, ina akong parents nga, na ami research, pero mag-date minikuan, imong uyab, tinabangay din mo, connivance of lies. Ang resulta, di na gini mo matago, ini kaluspad na nimo. Sige nakagsuka-suka. Adto na ka maghilak-hilak, masagpaan na hinoong kas imong ginikanan, may painig sugod, na-crush na ko. Ingon, pila imong edad? 10 years old. At least na-crush na ka. Ayaw patakag crush-crush, kay basin o niyag ma-damage ka. Tudloan na kasi imong parents, kami raba sa una, bisag 20 years old na, nadaot yung ko anang crush-crush, anang imong papa. Natukhang ko, tungod anang crush-crush. Siya unsa may buhaton, para dili matukhang. Isulti na mo kanunay, kuyog minimo. Naron ini ka-crush na nimo, naaming mo sa pupo. Kami mo imong guardian angels. Mingon din, sige matabangi ko ha. Sige kag kuyog sa imong anak dito, kuyog siyang uyab. Ika pa'y mo gasto. Nindot na, dili. Nindot kayo kung ang imong uyab, ang imong anak transparent nimo, ikaw sad mo dawat sa kaniyas kamatuoran nga iyang gibati. Lingaw kay nang imong anak, musulti gina nimo, nya di gina sila mag premarital sex, nganuman transparent man. Kita man ninyo, nya nakakita mo sa silang gidawat. Kamao gina silang mo manage sa ilang emosyon kay guided man by parents. Gitawag nag parental guidance. Kaya ang atong anghel nga magbalantay dili na makita,
pero ang gusto niya motudlo siya kinsa man ang atong tinuod nga mga concrete manifestations of our guardian angels ang ginikanan niya. Ang sunod ayon ang simbahan, mao'y atong guardian angels. Pangonsulta sa simbahan, okay ba ning magpuyo-puyo, okay ba ning premarital sex, okay ba ning same sex, okay ba ning artificial contraceptives. Pangonsulta sa simbahan. Ayaw pagpatakag himog desisyon. Tungod lang kay parent ka, maghimo kag desisyon si mong anak nga okay ra gid nang puyo-puyo, total civilly married naman. Ayaw pangonsulta sa simbahan. Ana ba? Hasta gani sa imong paghikog, pangonsultas pare aron ma-schedule daan ang imong haya. Ana ba? Nawa, di ba di ginamadayon imong hikog? Ug moingon kas pare nga, Pader, gusto ko maghikog. Pila imong edad? 23 years old. Uy, ngano maghikog man ka? Nabuntisan ko, wa na nako makontak ang akong nakapabuntis nako ni sibat. Unya, gisalikway ko sa akong parents, gisalikway pa ko sa akong mga relatives. Wa na meaning akong kinabuhi, nahagbong pa ko sa among exam. Gusto na ko magpakamatay. Isulti nas pare. Di ba tiwasan ka? Di ba tayo? Mayroon din ang pare, day, kanang imong kasakit, gituyo na sa Ginoo nga ihatag nimo aron makaamgo ka sa imong pagkabuangon. Balik og sunod sa Ginoo and everything will be all right. Pwede anhin na lang ko puyo, Pader? O pwede na ka din puyo. Pare na mo'y mag-guide nimo. Mana? Nalain na sa dinyong otok. Kani pa rin. 23 years old, di ka na. Giyahe ba? Giyahe. Ana. Na may daghang mga madre diha, sister, sa gupao sa rin di ang sinalikway. Na ako'y gihimo ha, nanay. Gisalikway na siya siyang mga parents, siyang relatives. Ana. Akong gisagop. 20 years old. Porting guwapaha. Akong gisagop. Niya human gibutang nako sa mga madre. Niya ang mga madre mao'y ning himo og paagi nga maka-eskwela siya. Niya ako'y naggasto. Ni graduate siya cum laude sa HRM. Karon manager na sa usa ka dako kayo nga kana ganing business establishment kaning dinhi sa atong Pilipinas. Nya nanay anak tulo ka buok, maayo ang iyang pagkabutang. Ana in siya, sus, Pader, ug wa pa jud ka ato, hain nakakaroon pa dong. Tuod ay mo kang pare, di ka mao, ana, ka mao oy. Tutok-tutok ra ba mo diha. Una nga part of our transparency, akong i-report ninyo ang atong kuan mga slots, ha. Tanaw na tong transparent, basad mong mopalit. So, ang atong holy pads, holiness, peace, and divine salvation, para ni sa retreats mga pare, na natay halin nga niabot na og 40,124 slots. Pakpak. So, naapa ni siya ay 59,876 slots nga available. Nya mga November 7 ang atong deadline ani. Unya ang sa ato sad nga MMEG or MEG, Mother Mary's Enriching Graces, para sa atong segunda patron nga kapistahan karon ra baning October 5 karong Huwebes magsugod na ta, na atay halin nga 3,484 slots, na apay 16,516 ka slots nga available. So ato gyapong pakpakan ang namalit niini. Salamat kaayo. Unya sa ato sad nga 30 slot challenge na natay nadawat nga 317 ka 30 slot challenge. Unya padayon pataaning mga challenge sa ato sang mga katong investment slot nga DSAP, Divine Solution and Prosperity,
na natay na dawat nga pledges nga 51 ka slots. 89 slots na lang ang available. Niya sa kaning 51 kas pledges na dawat na sa nato ang actual cash investment nga 25 slots. Pagpakyapon. Kanindot ani niya ako san mong i-remind kanunay nga support mo sa atong YouTube channel, kining atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Ayaw mo pailad sa ubang mga YouTube channels nga mga vloggers nga gigamit akong kanini ang sige ani naong hastang atong misa, labi na ginang nangayo og donations. Okay lang nang wa mangayo og donations, pero kanang mangayo og donations o niya gamiton ang lain. So kani yung atong YouTube channel nga doon na mga 169 ka mga 169,000 subscribers. Mauni ang i-like, i-share kada adlaw. Ang inyo sang paghimo ani makatabang sa ato dinhing charitable fund sa parokya. Mag-average na rabatag 1 million kada buwan sa atong charitable fund or expenses niya. Makatabang na kayo. Atong August, 135,000 ang atong nadawat. 135,000 pesos atong nadawat gikan sa share sa YouTube. Makatabang na lang na. Kining tanan ato ning gisulti dinhi tungod kay gusto tang transparent. Niya ang transparency mo resulta na og holiness, og purity in our lives. So, mo na itudlo sa atong guardian angels. Matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo nga matnguni nga dili mo magtamay niining gagmayng bata. Pasabot niya nga dili magtamay, ayaw tamaya ang mga tao nga transparent sa ilang mga strengths and weaknesses in life. I-appreciate hinoon. Niya ang atong tubag sa Salmo naghatag natog nindot kaayo nga inspiring nga pagtulunan. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya. Ang atong na sakit nga kasing-kasing nasakitan tungod sa atong pagsunod sa kamatuoran, tukuron pagbalik sa Ginoo og ipadayag ang iyang himaya. Muna kasagaras mga taong ni humble down niya nagpakatotoo, mahimog yung malipayon og malinawon. Pero kanang mga tigpakaron ingnon nga mga bakakon kaayo hangtod na lang mga matay, kanunay gina silang gitorture sa ilang kinabuhi. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon din agyod ko mamakak. Sige, ing na. Ay, na. Sige, manindog na ta mga bakakon.